Subay sa magnitude 6.9 nga linog niadtong September 30 hayan magkahinay ug magkaminus na sa mga mosunod nga semana ang nasinating aftershocks matud sa FIVOX. Samtang gibalik sa ilang labaw ang pahimangno sa mga istruktura nga nagpatong og haduol sa Bugo Bay Fault. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Magpadayon ang mga aftershocks apan posibleng magkahinay ug magkamenos na. Kini ang gipahibaw sa direktor sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kabahin sa sitwasyon sa Northern Cebu. Mukapina sa 9,000 aftershocks ang natala, ang pinakakusog magnitude 5.1 ni adtong Oktubre 3. If we start at around 2,000, the first 24 hours, on the 10th day it would be around 200 to 300. And then on the 100th day, which 3 months after, 20 to 30, at most siguro mga 50. But these are all very weak, nga halos wala na maramdaman ng mga, most likely walay ma-feel sa mga tao. This will be felt only by our instruments. So, muna siya. So, di lang mag-worry, kay again, kung mag-worry ta, ma-add lang sa stress nato. Sa pagkakaron, nagpadayon ang FIVOX sa pagmap sa onshore o sa yuta nga parte sa milihok nga Bugo Bay Fault. Sa uhing pagsubay, 8 ka kilometro na kini nga mitadlas sa 3 ka barangay sa Bugo. Gibalik sa labaw sa FIVOX ang warning nila sa mga istruktura nga nagpatong sa usa ka fault ug sa rekomendasyon sa tag 5 meters kada habig nga buffer zone. Walay structures be built on top of the active fault. Kato mga naana, mga balay na, they probably explain if they would still want to stay there. At least na sila informed decision. They know the risks. Kasi you cannot then, of course, you cannot force them out. That's their place. That's their. But people should know the risk. You have to analyze the ground. It's like when you get married a woman, you have to ilahon mo una ang ground before you put the structure. Mao gyud pinaka-importante. So, maibaw-an nimo ang ground usay characteristic loose ground ba o hard rock ba ang iyang base. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.